of your success sa building of this temple magini atong matawag, no? And explain na Brother Basil unsay purpose ani, and this is also the desire of every Christian kanang magtigom ta magwali ta asa man yung simbahan, di ba, mo na pangitaon. Pero more than that, ang gi-challenge karon ni Brad Basil sa to is human naman ang physical na building, but the next mission of the church in Panabo is to build up the spiritual building, which is the church in Panabo. Usa ka butang akong nakita kana bitong will continue to work. Hallelujah. Espiritualong building magpadayon. Di ba? Human naman ang physical na building. So, ang espirituhano na po na building, mo na po nagkaroon ang padayon nga magbuhat. Nga ang matag-usa diri sa Iglesia sa Panabo, matukod ingon nga balay sa Diyos. Hallelujah! Praise the Lord! Maunay atong giasahan. So, sunod na tong balik diri mo ana sila, Brad, wala na gyud nakulang sa church in Panabo. Natukod ng building, natukod na po ng espirituhanon ng building. Tukod how big is our knowledge of the Lord. And then realizing that we are just sojourner. Amen. Anytime, mularga ta. Praise the Lord. Busa ayaw ibutang ang imong paglaom diri ani nga kalibutan. Di ba yung sa word uli ganiha, we have no hope. We are hopeless in this world. But through the blood of Jesus Christ, nakabuton kita og langitnon nga paglaom. kasagaran tong giuna-una kanang nagbuhat og dautan prodigal, yung katong nagpabilin sa balay, they are good. Pero lahi di ay no, they are all prodigal sons. Mo na nga gi-challenge sa Ginoo ni siya nga examine yourself asa kaning duha. Katubang naglaag o kinibang nagpabilin nga wala maka-enjoy sa kadato sa amahan. Giisip ang amahan nga boss. So doing this and doing that for the pleasure of the Father, but ang pinaka-importante nga butang na biyaan niya is enjoying as son. Kanang iyang sonship and kanang gitawag nato nga firstborn. Gulang, pero dito di ay napokus ang atong panguna-una sa kinabuhi sa manghod na gitawag nato nga prodigal. Gani doon ako'y kaila nga usa sa mga leader sa Assemblies of God, dingon siya kanang akong anak black sheep gina siya, prodigal gina siya, may intag madig sana. Kaya maong ginayang ban, problema giniya. Nauna man siya kamatay siya nga. Nauna sa building, gihimo na siya because of wisdom. Because of wisdom. Binood, ang Ginoo bisan pa sa Old Testament, tukod bisan pa ang ark, bisan pa tong tabernacle ug ang tanan nga mga kagamitan niini dili lang sa mga tawo nga kanang walay hibang kaagan, but gipili sa Ginoo ang mga tawo nga dunay katakos ana para dili i-boast ang mga trabahante, but the Lord himself will be glorified. So ang tiguman nagrepresent lang ni kung kinsa ang mga tao nga naaana nga tigumanan.